Nadawat sa trabaho on the spot kaniang buntag September 12 ang 29 anyos nga si Helbert Kabatingan nga taga Tagum City, Davao del Norte. Usa si Helbert sa siyam ka mga aplikante nga na-hired on the spot sa gihimong job fair sulod sa usa ka mall sa Bahada, Davao City. Graduating college si Helbert ug sumala niya nalipay siya kay nadawat dayon siya isip sales associate. Gidagsang sa daghang aplikante ang job fair. Hard welcome sa kuang kaugalingon na dawat ko hard on the spot pag yun. So very salamat ko sa sponsor sa to ang sponsor job fair karon. Namasinsab ang job seeker nga sila Arlea Lumanta nga taga Boulevard ug Kit Ryan Taguba nga taga Matina Pangi, Davao City sa gihimong job fair. Trabaho dinhi sa Davao City ang ilang gi-applyan. Available na vacant na same sa akong experience. Sales associate, customer service representative. Excited and happy pud sir kay nainganing opportunity. Sa mga sir basta fit sa akong trabaho sir. Dati ko nag-work sir sa SM Appliance dati tapos 2017 sir nagtrabaho po ko sa department store sa SM. Okay lang sir, enjoy. Tapos mangani mo ang mga tao nga gyud nikamot gyud sila nga makitag trabaho sir. Bali first time po na ako ning naingani sir kaya nag-apply naingani nga job fair. Ang mag-amiga nga sila Jessamy Alu ug Angelica Bores trabaho sa abroad ang ilang gi-applyan. Namasinsab sila nga maswertihan nga madawat ug makatrabaho gawas sa nasud. Unang higayon nila kining mga apply abroad. Possible Saudi Arabia o UAE. Mas dako man gyud ang ilahang kwarta kung i-convert into peso and possible na makatigom ka and makatabang mo dun sa pamilya. Sa Japan ta sir, fair worker. Mas dako man gyud ang salary dito sir tapos mas possible pa makatabang mo ako sa Dominican. Ang job fair giorganisa sa PBA Party List sa pakig-alayon sa Department of Labor and Employment kondole og peso. Matag Setyembre kada tuig kini ginahimo sa PBA Party List. Sumala ni Congresswoman Attorney Mix Nograles sa PBA Party List kapin 3,000 ka bakanting mga trabaho ang gihanyag lokal ug abroad. Ana sa 1,994 ka mga bakanting trabaho ang sa lokal, samtang ana sa 1,174 ka mga bakanting trabaho ang sa abroad. 21 ka mga local ug overseas employers ang mihanyag og trabaho. Goal na ay mga nag-online registration kasi we posted it online. Pero syempre open din to for walk-ins kaya meron tayong mga boards doon na nandun yung mga information ng mga ginapangitang mga applicants. And so ginagawa namin usually yan sa mall para open din siya. Maraming mga foot traffic dito. So pag makita ng mga tao, magsuroy-suroy, may nagapangitan ng trabaho. Bandang alas 11 pa lang sa buntag, nakatala ng organizer og 200 ka mga aplikante. Ug gilauman nga naa sa kapin 400 ka mga job seeker ang mahatagan og trabaho sa gihimong job fair. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.